ang Department of Education gusto gyud mga suking tigpaminaw nga makapadayon jud ang klase sa mga kabataan. Pero para nako tama nang giingon sa taga DepEd nga kinahanglan daajoy klase. Kay ngano mga suking tigpaminaw? Kay ngano? Sawain pud kaayo na magdawat pin may sweldo ang mga maestra nga walay mga trabaho. Ano pas teacher nga akong hinabi, Nards, dili raman pagtudlo ang trabaho sa teacher. Ang tinuod bitaw na, nahimo po mong ikaduha ka nga ginikanan. Lisod kayo mga suking tigpaminaw, oy. Magdawat og sweldo ang mga magtutudlo. Unya tungod sa COVID-19, wa sila'y trabaho. Nya binulan ang ilang sweldo mga suking tigpaminaw. Kita lang sulti man laman tas tinuod. Sulti man laman tas tinuod mga suking tigpaminaw. Kaya sa tinud-anay lang, no? Doon na may mga privilege sa to ang mga magtutudlo. Sama pananglitan anang mga bakasyon. Pag-abot sa October, doon na tayo semestral break. Pag-abot sa Disyembre, doon na tayo gitawag og Christmas vacation. Pag-abot sa March o April, gitawag na siya og bakasyon na gid na mga suking tigpaminaw. Summer vacation, wala na siya klase. Gikan sa Marso, Abril, Mayo, paingon sa Hunyo, wala na'y klase, pero ang mga magtutudlo niya na mga suking tigpaminaw, nagdawat og sweldo. Diba? Kaya karon, niabot na tag-Mayo, Hunyo, Hulyo, kinahanglan yun mo klase mga suking tigpaminaw, pag-abot og Agosto. Kaya, ano ba na itong mga teacher, maulaw na sila mo dawat mga suking tigpaminaw, so wala nila gitrabahuan.